The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa mag-inuang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 sisid na. Ay, oh, wow! Oh, di ba ba? Oh, mana, wala ko kulbay, ha? Gilo ko na kanina kape, nakainom na ko. Oh, lamig juga alive juga ayo. Kaya nakainom na ko Extreme Power Max Herbal Blend Coffee Mix. So, wow! Oh, di ba? Oh, ala. Oh, inom na ta. Kaya pinama, samtang mo, ang to juga, oh, tatagal ketalaga. Kuya Juan, di ba? Oh. So, inom juga, o, kayang tama pag inom mo kape, o, 9 to 11, o, di ba, so, o, inom na dyan, o, Extreme Power Max Herbal Blend Coffee Mix, wow, di ba? Ay, hello, siyempre, kung naman may buntag ka na itong tanan, o, enjoy na ba? Huwag mo nagmalipayon dyan ang mga tao karon, o, wow. Kamrog na sila madawat. Kuya Juan, di ba? Piyapi lang, di ba? Oh, syempre. May buntag, Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Oh, Oh, pwede. Siyempre, good morning sa ulit teaching personnel of GSMST. Oh, siyempre sa mga pinalagang estudyante na nag-take og lang final exam karong adlaw ang tudogma. Wow, pagkanito kayo. Siyempre, good morning Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas ug Mindanao. Oh, so live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya, follow lang. Hello, good morning, Rez. Good morning. O, ingon si Connie Doblado. Happy amping-amping lang tanan. Hello, Ma'am Dusutan. Hi, hello. O, siyempre ni Jerry Garcia. Amigo, request kong kanta. O, katong tatay. O, di ba, by Elias. O, Jerusalem. Wow, bonggaman. O, si Jerry Garcia. Lay! Manuoy ka, Lay! Walay, lay. O, di ba, Oh, siyempre, good morning, sir. Nandoon yun si Ombra Siri dia sa Ulo-Sulo. Oh, happy morning. Oh, good morning, Bes. Yung si Ma'am Jaina sa Alman Alihan. Happy morning. Siyempre, good morning, may buntag sa among college president, Dr. Roy Valescalo. Sir, good morning. Mga Valesco family, yung pamilya, yung mga anak, happy morning, yung masilingan diya silang balay. Happy morning ng Jodog. Siyempre. Hello, good morning. Dr. Celeria, good morning, ma'am, atong Vice President for Academic Affairs. Good morning, Sir Dr. Yaga. And siyempre, atong Vice President for Student Affairs. Wow, Mr. and Services, Mr. Roderick Detroy. Good morning, sir. Yes, sir. Siyempre, Dr. Katalin Chong, good morning. Yes, sir. Salamat yun, nahubog ko gabi, kay nagtunga ko. Diba? Siyempre, good morning, may buntag. Mr. Vegas, ito ay ang atong head sa Sunod Mission Ends Kalasip. Good morning, my friend. Siyempre, good morning sa iyong assistant, si Robali Cago. Ang mga Cago family sa Tumaga, happy morning ka na itong tanan, ingat lang. Wow. Atong masugi sa Tumaga, no? Sa Vulcanizing Shop. At pang sa Forest Lake, o sa tanan dia, tanang nag-lake, ala si Lai, nailake na Lai. Siyempre dia sa Matuod, sa may Tumaga, happy morning ka na itong tanan, ingat lang. Siyempre, good morning. Captain Manitapit, good morning. Si Kabil, good morning. Captain Lorente, good morning. Sir Salon, Sir Kiawit, happy morning ka na itong tanan. Pak na sa kinabuhi. Siyempre, good morning, may buntag. Sir Eric, Ma'am Norma Villanueva, good morning. Ito sa Finance Office, wow. Bis sa first na, hi, kumare. Nasa Supply Office at Oli Brunghas, good morning. Siyempre, good morning. Kumaring Luksan at Ibami Cardarn Tumanda, Mother's Daddy Waday, good morning ka na itong tanan. Miss Mari Bibla Franca, good morning atong Director sa Public Information and Communication Office. Waya si Mr. Gutubato Person Benetes, happy morning ka na itong tanan. Wow. Sana all, di ba? Sana all,
Sana all ihag kung mag-away. O, di ba? O, sana all. Okay, ako manggod ako manggod kay ingnom na ko. Oy, nito ka nasag ka. Nito ka sa imong kabuang nun. Kung yawan tani mo, di ba? Oy, hala, ginaw ka mabuang ko ba? Good morning. Ang tanong kayo Ay, sabat. Di man to uyab, away man. Ikaw lay taka-taka magkalayoy, di ba? Oh, di ba? Oh. Agay, Ginoo ko. Oh, Ginoo ko. Oh, ingna to lay. Ingna tong naibog ni mo lay nga. Magbalibo na lang mog tuyom lay. Ay lang lihok lang nga takoy mo sa ilang lihok ko niya magkay taron yun. Siyempre, good morning kay nakalimtan gahapon ka namin. Hello, good morning na sa Infinity Salon and Barber Shop, Angel Milano. Oh, si John, Tini Jimar, Akol Modi, og si Kwan, wow. Og siyempre. Why, lain, o diba? Wow, si Dreamboy na sa Infinity Salon and Barber Shop. Wow, hello, good morning, Tomasoy sa Isabela City. Barangay Guada, happy morning. Happy morning ka na itong tanan. Ingat-ingat lang. Wow, pag kanino ka. Ayo. O, diba? O, siyempre, si Ma'am Torres daw sa Balibalon. Happy morning. O, sa Pispigulayan. Ron Leon, Ron Cross, Limboy at Paisal. Erdimik Tarusa, mga Tarusa family. Happy morning. Wow, Baseball President Alviar. Happy morning na sa Racon Village Songs. Happy morning. O, siyempre, good morning. Mami Teli Sitoy, mga Sitoy family, Andoy Ashin, Arnel Sitoy, mga customer sa Tugbungan, happy morning. Ate Bit Myra and family, happy morning. Wag ka nito lang. Atong masay sa magay. Wow! Happy morning. Nasa kinabuhi, ano dyan? Og siyempre diya sa bagsakan, ako win-win. Sa market, mga store number 13, mga Enriquez family. Og siyempre, o diba? O sa Hamja Eatery, diba? O. Napo dire na basado na Sir Lando. Hilig manaingon na hilig ka. Oh, hilig kay kamingon nga kaon na. Wow, social gano no. Uy, kaon na diha. Oh, di ba? Oh, hilig kay kamingon kaon na. Pero ikaw dito ang leader sa PASMO. Kiling. Kuyawan. O, nice akong polo, no? Di ba? Asiyan. Charot. Pabata-bata po ka. Ginoo ko, di ba? Ay, ginoo ko. Hello, good morning. May buntag. O, may buntag dasa. O, Madam Trio, good morning. XYG Food Hub. Dasa Produkdon. Auntie Annabelle Pepangko. Uncle Edmund Pang. Happy morning. Awal. Sir Mario, Jem Talaga. Happy morning. Wow, Jory Balumani, Sebastian. Ito mga driver, LBR. Don Jula. Happy morning ka na itong talayatan. O, naligakan, Ryan Gakan, Diyos Gakan. O, di ay masilya sa Gusok. Kay Kusok na sa Kusok kang marina sa Gusok, mga siliyang mabisaya kayo. Di ba? Gani! Hoy, napo dire ang anak ba? Tay. O, Tay. Oy, bakit man Junior? Wala. Tay. Bakit man Junior? May sasabihin ako, sana ako, sir, matagal ko na kasi itong tinatago, tay. Oh. Ano yun, Junior? Oh, di ba? Bakla ako, tay. Oh. What? Ingon pa ng tatay, matagal ko nang alam yan. Matagal na. Ingon ang tatay nga, matagal ko nang alam yan. Ingon po ng anak, paano mo nalaman, tay? Oh, anak kita. Oh, kanino ka pa ba nagmana? Agay, Ginoo ko. Bayot na mo lang, tatay. Tay bayot ya. Wala bayot dito. Nabuang ko bayot na sao, di ba? Oh, napo dire. Oy, Sir Lando. Oh, ina to ng mga tao dia, Sir Lando, nga sorry jud kayo nga. Sorry jud daw kayo kana mo istorya siya ba murag nasuko. Oh, di ba? Namo to yung mga tao no bisa kanu daw. Dako kay tingo, hoy, ikaw ba? Normal na ito niya, no? Di ba murag masuko kayo?
Wala mo ko sa panganak nga murag on mahimong pa baby daw man ato. Sorry god nga na kinabuhi. Ay! Oh, napo diri nagkuan po do. Ne, ana sa di ba? Oh, grabe oh. Unya na oy kay utdan yata yung garap ko. Hi, hello, good morning. Yes, ZNC. Tell my cousin, good morning, Sir Paul. Good morning. Kaya mag-check kasi mag-condol. John Malay, happy morning pa na, Babicino. Antinol pa, kay Long Air Occidencio. Happy morning, that's ZNC. Tell by Castro. Wow, ang number 10. Happy morning, Jog kayo. Oh, Jog, wow. Wow, mami na pa. Oh, loading kong 200. Ito na, nakuna na kong bayad. Kayo. Hey, napili na po ko sa scatter gabi. Mahal mo na. Wala tayo magagaw ka mahal mo. Lingaw-lingaw naman ha. Di ba lingaw ko? Pwede na kala 100. Di ba daw, di kang kuhan. Di ba nagkanibuhi, no? Oh, ala. Oh, good morning. Oh, mami, dada pa din apaw. Good morning. Mother, di ba, Maria Chong, Idol Chong. Wow. Oh, good morning, Main Buntag. Oh, diya sa student canteen. Good morning. Ma'am Maria Masinsin, nakaluto na ba? Si Irene, assistant daw. Yung mga student assistant diya. Wow, student assistant man dyan. Oh, diya sa Gloria's canteen. Si Auntie Linlin o si Auntie Lizelle. Happy morning. Wow, watching from front office. Si Peji Amokal. Hi, front office daw. Iyon ka na ako, di ba? Oh, hi, ayaw ko. Oh, diba? Wow, yung si Helby Lagbas. Shout out, sir, from Naasag. Wow. Kunit, ilang kadula. Hello, kumusta diya sa Naasag? Oh, si Helby Lagbas. Happy morning. Oh, correct. Oh, hello, good morning. Kumusta mo diya? Happy lang, joke ko. Kanta sa ta. Kantahan sa mo, ha? O, diba? Okay. Oh, kanta sa takay para nindot ba? Sintag yaw di man gana po mo ano. Oh. Yes. Hala disco na sayaw na. Oh. Ikaki birahi chichangi. Ayaw sa mo pagminyo. Bugas mahal na kaayo. Ang mga palaliton. Ni taas na ang presyo karon. Uy kamong mga batanon. Pugin na lang yun na intawon. Labi na kun ga eskwela pa. Ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo. Kung wapay tarong trabaho. Lisod na gyud ka ayo. Samot kong makaparis kagway ayo. Uy kamong mga batanon. Pugin na lang yun na intawon. Labi na kung ga-eskwela pa. Ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo. Aya na ang minyo. Di lalim maminyog sa'yo. Samot kong white trabaho. Alamin nyo ibirahi paspasi. Kung maglisod na magmahay dayos ulaki. Unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali. Nga ang kaminyo on dili man taon contest ni. Alamin nyo ibirahi paspasi. Kung maglisod na magmahay dayos ulaki. Unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali. Dili mo kang tisni. Ha! Oh, mana Ben, ayaw sa pagminyo, Ben, ha? Ayaw sa mo pagminyo. Bugas mahal na kaayo. Ang mga palaliton. Ni taas na ang presyo karon. Uy kamong mga batanon. Pugin na lang yun na intawon. Labi na kung ga-eskwela pa. Ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo.
kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo. Samot kung makaparis kagway ayo, uy kamong mga batanon, ug ginalang gyud na in taon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga-biga. Panarbaho sa taon mo, aya na ang minyo, di lalima minyog sayo. Samot kung way trabaho, halamin yung ibira hipaspasi. Kung maglisod na magmangay dayos o laki, unyagi interni mo nga nung gadali-dali. Ug ang kaminyoon dili man taon contest ni, halamin yung ibira hipaspasi. Kung maglisod na magmahay dayos o laki, unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali, dili man contest ni. Oh, di ba? Wow. Oh, ayun. Mo nang tanong nga dyan yung tao na. Oh. Kuya Juan, happy-happy lang, di ba? Oh. Hi, hello, good morning, may buntag. Siyempre, Mami Argel Fajardo, Auntie Chandibol Fajardo, diya sa Skybox Coffee, o sa Sbachoy. BJ MP, happy morning. Nasa Upper Dulian. Wow, pagkaninot nyo kayo. Good morning, may buntag. Lasaka na mo dito. Oh, mga hapon-hapon lang, kainit kayo ron. Wow, good morning. Good morning daw sa Prince Lechon Fast Food. Si Aileen and Ninion, good morning. Si Cindy, si Mildred, si Henry, si Master Chopper, happy morning si Shin, happy morning. Sa Prince Lechon Fast Food, mga suki kao na kinilong nga lechon. No? Na po yung mga packages, ha? Na yung packages, na yung mga pack, lechon belly packages, wow, bungga. Kaya lang ang 093640400314. Wow. Mahal mo lang. Oh, wow. Hello, good morning, Auntie Mercy Lumbaring. Mahal ko pala Toryo. Inwaling at sa Mampang. Happy morning. Og siyempre tumasok kayo sa Divisoria, sa Tagatalina. Happy morning da. O, Rafi Guanzon, Adelina Molina. Og siyempre, oh, wow, good morning. Hello. Oh, ingon siyang bidol kanukutan. Hello, natulong-atong sa Junto ni Junto Entry, Conel Dominga Naro de los Reyes, Badila Chica, and Dario Ebo na Ayala, Zone 8. Wow, salamat po tayo. Si John de los Reyes, Alina Tumaga, Tawi, Contigo. Oh, si Auntie Marlene and Uncle Manding Solis, Alina Fortunato La Paz, pati con Dodong, Johnny Solis, and Mylen. Ay, salamat po kayo. Oh, ni Yeng Ventura de Canucutan. O mga Garcia family, good morning. O siyempre, good morning. O diba, Atibet Parilla. O diba, good morning. Cedric Milflor, Cristel, Kyler KK, Shybre, Kuda Asian Tantan, si Bella, si Riza. O diba, o. Happy morning ka na itong talan. Pag kanindot nyo kayo. O, yan. Wala. Ano to? Ay, ito masuk. Ito masilingan sa Barangay Hondo, Mariki. O, diba, sa Barbara, kung masuk yung mga Piagyo, tricycle drivers. Happy morning ka na itong tanan. O, request. Request. Kanta, yung ma-request na yun, diba? O, si Garcia, kinakota ng Jerry Garcia. O, request lang. Pak! O, diba? Yeah! Oh! Yeah! Ako ay isang model doon sa KCC. Gabi-gabi sa disco at nagpapabungka sa pagka-istariray. Talbog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala, mistiso na hapon. Sa akin, type niyang gawing girlfriend. Ako'y nirigaluhan, bahay lupat na to. Ang di niya lang alam at di ko masabi na ako'y isang Wala na jagang. Daddy Ben, ang bato, Darna. Uy, gabi ka, Darna. Ang ingatan ko,
ang ugat, lawit at muscle ko na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y manawari, huwag sanang mabuking nakatali kong akin na ubod ng itim. Oh! Yeah! Ayaw, Lai! Lai! Maluoy ka, Lai! Ang bato, Lai! Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat, lawit at muscle ko na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Kami biglang nagkita nang di sinasadya sa restroom ng lalaki doon sa KCC. Shopping na, napating siya sa akin. Ako'y napahiya. Sa galit ng hapon, inumbag niya ako. But Hero, what's that? Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Ayaw, bata pa, ulo. Buwak ka ng ako. Oh, sira ang beauty ko. Binawi pang lahat. Bahay lukatong ng nobyo kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon, nagtitinda na lang ng itlog at talong. Iampak mo sa ulo mo to. Kapoy ni manginabuhi tano. Manager, walay monetization. Wala, joke lang. Di na ako kay baka ini-retire watay madawatan ni. Apay talaga ko ma-retired. Nag-retire na ako, apply ko ni manager J.O. Diba? Oh, syempre, happy birthday sa ako. Happy birthday. Happy birthday sa akong. Oh, diba? Oh, correct ka na. Happy morning, ladyo ko. Oh, diba? Happy birthday to you! Oh, happy birthday. Oh, nasa kinabuhi. Oh, Happy diba? birthday to you! Happy birthday ni sa akong athlete, akong anak. Happy birthday ni. Happy birthday. Oh, di ba nasa kinabuhi? Oh. Ay sa nanawag ko kay kuno sa kinabuhi. Oh, di ba? Oy, wala tubag, ano sa. Happy birthday ni Adok o Al Rashid Adok. Happy birthday. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Birthday. Leave what you want and want what you leave. Oh, happy birthday ni Al Rashid Adok Ani. Happy birthday. Oh, player na ko sa Lando Bisaya. Happy morning na Joko. Oh, sa tanang nag-birthday. Oh, among mga friends, FB friends. Oh, mga friends ni Ruben, friends ni sa among station manager, friends ni Paring Nels, friends ni Papa Joms. Oh, friends for everyone. Sige lang. Oh, ala. Oh. Ang kalabayan ng ilang bay malalabag ay magkalima para mag-text. So, among text line ang 0975072336. Siyempre, replay na among live sa among page ang 106.7 News FM. Siyempre, o, diba? Ang Zeno Radio, diba? O, Zeno.my ano to? Sulat na kayo makalimutan ng tigwang, diba lang? Oh, sige, ako mga anak, syagit na kayo nag-andaman na ito kay West na Webes karon. It's Thursday, so we are thirsty.
Oh, you are thirsty? If you are thirsty, maminaw lang mo dire sa Marino News FM. Wala siya kita ko mga anak. Very much. Child break ko Diyos. Ay, siyang Tantan, si Bella. Di ba? Wala siya gitna. Regine. Wala tayong magagawa kamahal mo na. 106.7 Marino News FM. Sisid na. Extreme Power Max Coffee and Capsule. Power na hindi umaya. Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Pagkalami jud kayo, di ba, sa mga musika ay ali diri sabag na diri. Ay, ginawa ko. Sir Lando, pag ako gani iyang pilion, Sir Lando. Bisag sa bungol, ipanabi jud nako tika. Oh. Napodi. Oo. Napo dire ayaw si Marcos inite, ali dire kay kitay magpainit. Unya na. Oh. Napo dire nagtubag do. Wa joy pulos ni. Unsa may pulos anang human rights kung wala gyapon ko'y karapatan sa imuha. Asang sundang be. Di ba Hoy, Sir Lando, dili naman ni pagsuway, oy. What? Panuway naman ni Sir Lando. Pagjawan, Oy, gano'n ko mga estudyante, exam na, Focus na dyan, focus na dyan sa study, ha? Focus na sa study, mag-exam dyan. Kay tungod kay ang scholarship are better than relationship. Wow, bungga. Di ba? Kuya Juan, happy lang, di ba? So, ano nga itong? Tama. Di ba? Ano nga itong kapala na karadlaw? Huwebes na Huwebes, Mayo 15. Mayo lamos una karon sa daan na, di na jod. A few moments later. Maayo unya kay magtsuktsak na sila. Ala. Kujawan Nakapalite kong chinilas ka ng Ay, ginawa ko mabuang ko, di ba? Aris, di ba? Uy, Aris, Aris, mag-focus ka sa imong task, imong para walay problema, Aris. Mag-focus ka ron. Sa imong manotis ka ron nga, imong kausapang ka required and might even want to move to a new place. Wabong ka man ka, Aris. Sa imong gugma ka ron. Dili dyan may masabtan ka ron, imong partner ka ron. Labi na sa mga mensahe, imong partner ka ron. And, syempre, it drives you crazy. Dapat imong pagsabihan mo yung partner mo. Tagalog man niya. Sa Chapacano pa, Palmadya, partner, Palmadya. Tell your partner to be more clear and specific lang. Para sa imong kalag naman mo karon. Ay, ginaw ko, matintal ka sa mga very interesting and doubtful proposal ko na hawa, Arisa. So, may na magkabata-bata ka kay mo na magkapadaot mo. You're risking too much. So, think well before you make any decisions na problema. Para sa imong kaya ko na, Aris, no? Taking responsibility karon for others, medyo dilimayo is a little bit risky, ha? But this is what you do for friends, man. So they're very proud of you. Wabong ka magka-Aris, Kuya Juan. Di ba? Papayalan dyan ko na, mabuang kumayot, di ba? Uy, Tauros. Uy, Tauros ka na alawa, Tauros. So medyo worried ka Tauros, sa mga ubang butang ka ng Tauros. Nga kabalaw ka, you need to face in the future. Ba't ba talaga ka? Para sa imong gugman mo karon. Ayaw i-ignore, ignore. Di ba? Kanang imong mga weakness karon. Ayaw pa trying to make you see. So, leave your pride aside lang. So, kanang mga ma-pride ni mo, ayaw jo, ma-pride, di ba na makaon, kay sabon ba yan, nahingarap po ka, Kuya Juan. Make the most of it lang para wala problema. Para sa imong karong mo karon, Tauros, you cannot expect complete understanding with new subordinates.
Oh, basta ikaw learn to be more patient lang, oh, para walay problema. Para sa imo kayo karon. Everything nga imong nakuha karon, everything nga imong na-achieve karon, will only a part na sa imong kinabuhi life for so long. So wala jud ka ma-expect karon nga mabutang to stay forever. Which is why you should enjoy them for as long as they last. So enjoy lang jud, di ba? Gemini, karon mo atubang kayo will face some of the fears karon you've been running away. Bantay ha. So don't put off the inevitable para problema. Sa imong gumagaron, imong mamanis ka to get over a period of loneliness. Ha, bantay lang jud ka. So extend for too long, enjoy your present lang. No, because you are not absent, you are present. Para sa imo para sa imong karagaman mo karon Gemini. Naay mga natural mga differences karon yung mga boses karon. Kay dita lang boses puro laki kay ang laki pa na the princess man eh. So ang imong boss babae na. Wala joke lang mamatay yung ani di ba? Well, obvious na kayo ha. So dapat bantay-bantay ka sa imong reactions para walay problema. Para sa imong kayo karon. Don't let your mind play the tricks on you karon ha. Dapat you have to organize your efforts in the best possible way. So there's nothing you can't do because do Oy, Cancer, kinala ka, you need to deal some of your close friends negative attitudes karong adlaw. So be patient lang and syempre big-hearted lang, be kind lang. Be kind lang, Cancer. Be kind to your shadow, Cancer. Para sa imo kung magkaroon, gamiton nimo ang free time karon to spend some quality time with your partner karon. Mga mao na magkapalig-on sa inyong relationship. It will strengthen your relationship. Cancer na minaw ka, wala. Dindog katulgon man, hubog-hubog ni gabi. Para sa imong karga man karon. So make the most of every chance karon you get out to expand sa imong kaalam karon, your knowledge as far as work goes. Make the most of it. Check corrected fine. Be proactive lang jud, di ba? Sa para sa imong kayuhan karon, Cancer. So you cannot live a life isolated from your feelings and emotions karon ha. Yo jud ha. So try lang to give some emotional meaning of your existence para walay problema. So naman na atong first set at wala lang adlaw ha. Si Aris sa unang set na mapas mo. Kaya nga no sila ang unang nituo. Pero siyempre pas mo jud ang ikaw man di ba ni imo. So ikaw di pa ka mapas. Unya, bertulat mapas mo lagi ka. Pantay ka tol. Hi. Hello, good morning Ana Cortez. Lagdamat Dyson, happy morning. Siyempre, good morning, may buntag. Mother Sonia da sa San Roque, happy morning. Hoy, di hapon sa Kabatangan, never kasing shop da, happy morning. Diya sa, siyempre, good morning. Diya sa Santa Maria Villa, di ba, happy morning ka dato tayo nang Halaan ko naman ng ilambay mo na, love you, pagpag ka na ganyan. Samtang nangatupin, nagmanicure, nagpapariban ng mga tao diyan, nangaon na sa Prince Lechon, sa barcode pa siya, pak! Hala, syagit na! Regine! Wow! Ang galing sumayaw. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Pagkalamedyo ka, dali na ba sa oras na nagang oras, oy! Hello, good morning! Good morning, may buntag ni Ma'am Elika Pasha, good morning! Itong research for Socio-Cultural, wow, Ma'am Rich Lona, Ma'am Pia Luna, Noel Gula, si Roel Anton Gregorio, wow, Dante Lameres, Benji Mahaso, happy morning! Sa mga pat-fit instructor dito sa GSMST, wow! Hi, siyempre, good morning. May punta na sa mga Paseo Boys. Wow, Paseo Boys. Diya sa Hall of Justice. Happy morning. Sisid na. Mga gwardya na to diha. Happy morning ka na itong tanan. Wow, pagka nyo to. Oy, sir, lambingon sa nako. Ay, nasa kay, lambingon sa nako. Akong kagulingon, ha? Ako sang lambingon. Ang akong kagulingon kay
Loran kayo ning amaw. Kuya. Ato ta naglobingon sa kalingon no kay ang imong kagalingon amaw kang dako sa imong kalingon sa imong kalingon amaw na lang kuyawan di ba dapat dire ya ba Sir Lando iya ko ilang ikaw man tang akong kusog pero kay di man ta uyap pamaol na lang ka. Ayaw lay Lay yan ako job lay ayaw na siya dadag-asa lay suka to mga dili palangga diya. Agoy, ginoo ko. Kao na agoy. Sabi, ang atong second set. Hello, good morning. May buntag, Dr. Jaime Jalon sa mga Halon family. Hello, good morning. Siyempre, good morning, may buntag. May buntag sa tanan, atong dyan sa Barangay Kawit. Wow, good morning. Mapuni dito, in love ka kay nako, nya, maibog na kaslain, kalami, yung lapwaan, oy, garapog. Kudyawan, alalapwa, iday. Mga pa na, sige pa, gugma pa more. Daingon sila nga, di ba, academic, yun sila nga, academic achiever daw. Tapos ako, boys at diba, joke lang. Hoy, Leo! Di ba, si Leo. Hoy, Leo, karon, imong i-feel karon nga na ay big difference karon in the way of some close friends nga mag-treat nimo karon adlaw. You have to ask for reasons, i-clarify na nimo ang mga dili pag sinabdanay. Patay ka, Leo, para sa imong gugma karon. Don't let yourself down about sa mga romantic abilities karon. Dapat ikaw you have to take a first step karon towards that special someone. Wow, special someone man dun. Murag via airmail special ordinary. Para sa imong career mo karon kanang imong professional nga future o maabot karon nana sa imong mga kamot. So try lang to develop your skills og siyempre imo jung makabot ang imong unsa imong ginadamgo unsa imong gusto. Mao din ay pinakanindot kayo. Para sa imong kayo karon you will notice karon og unsa jud ang relationship with your partner has unexpectedly improved, nag-improve jud na siya. Dapat ma-amaze, happy jud ka. You have to be amazed with that achievement. Wow, bongga. Para sa Virgo. Hoy, Virgo, kanang imong dili kayo, kanang dili ka kay mutan-aw mo atubang sa mga realidad karon. Kanang imong inability to face the reality karong adlaw. Mo na magtake direct to misfortune. Mo na makasuga pakto ka, makadimalas-dimalas suka. Para sa imong gumagaron, you will completely isolated from the world. Wow, bongga man ka. Emotional speaking na So try lang to make some changes lang sa imong kinabuhi. Virgo, problema para sa imong career karon. After a short period of adaptation nimo, imo nang ma-manage karon easily. I-fulfill mo activities at your new job. Wow, so okay lang mo karon. Para sa imong kaya karon, dili jud ka always nga go against the stream in life. Did you da? So there are times you have to find the way to go with it. Wow, bongga man ka para sa imong kayuhan na siya. Ana na siya, Virgo. Oy, Libra. Di ba? Oy, Libra, dapat imong pagkadawatong kayo to accept people as just nothing like they were before, ha? So but you have to open your eyes to reality. Close, open. Ako ay may tumboy na sayang lang ang tumboy kay wala siya'y tumoy. Kung naa siya'y tumoy, lamig yun ang tumboy. Kung wala siya'y tumoy, para sa imong karon Libra, no, you will confront the partner you choose to spend your life. We actually the correct one from every angle. Wow, bongga man ka, Libra. Para sa imong kilogram na karon. Ayaw kadlok mong tanan. Don't be afraid of asking questions karon.
before you make a big decision. Ayaw, di po So don't let your pride become your enemy para walay problema. Para sa imong kayo ang karon, you need to keep in mind nga no matter unsa imong mga plano sa imong kinabuhi, always decide whether you follow them or don't lose faith na Diyo para sa imong kayuhan. Scorpio, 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 Scorpio. Scorpio, imong manod karon yung imong patience karon is running out karong adlaw. Labi na regards you're living together karon na sa mga sitwasyon. Bantay-bantay ka. So, ang imong kasi magkaroon ka ng imong kulang sa komunikasyon karon is taking you both to the abyss and eventually mag-break up mo, breaking up. What? So careful lang dyan ka. Agay, ginukul. Ginukulay. Bantay dyan kulay. Natuwad na slalay ay, di ba? Oy, napildi. Ayaw naghilak lay. O napildi sa eleksyon lay. Naog na lay. Gawas na sa mga office lay. Kay pulihan na ka lay. Buaya na jagam. Para sa imong kalag naman mo karon, itry lang to update sa imong trabaho, try lang to be updated sa imong work, ha? So even if you don't need it, so you have to develop your intellect, di ba, wabong ka. Para sa imong kayo karon, don't let kanang mga Espiritu Santo, mga ghost karon from your past, mao nay mag-limit sa imong future karon, under no circumstances. So but you learn from the lessons karon sa kinabuhi and move on with your life. Para sa imong kayuhan na Scorpio. So mao na ang atong second set sa atong kapalaran karong adlaw. Si Leo, si Virgo, si Libra, si Scorpio, di ba? Napo dire oy Sir Lando, ginawa ko mabuang ko bayot Sir Lando. Sa JNT na jud ko makasuway Sir Lando. Sa JMT lang ko kasuway nga kanang tawagan ko kay nada daw siya sa gawas. Ang imo day uya boday kay oda ala imo di pasudlon di ay di ba Napo diri lisoda ani sir oy. Sir, sign in na Miss Clearance sir. Maluoy ka sir. Na lisod ka ingisi, no? Lisod na ingisi, basta di ba cleared ang clearance? Ay, di ba, Lay! Maluoy ka, Lay! Maluoy ka, Lay. Di pa ko, ha? Di pa ko manayin ng clearance, gara mo. Kuyawatan ninyo, di ba, Hala, di ko na ng ilambay mo na love you, backpack, siya gitna. Regine! Galing sumayaw. 106.7 Ay, pagkalami jud kaayo. Okay lang, di ba Oy, Sir Lando, status now. Gahonaw na, Sir Lando, kung ako pa ba. Nadawaw, di ba? Napayuban diri, wow. Agay, ginukul. Ginukulay, di ba? Dili ka inapayuban dire, dili ka parcel pero gihulat lang gihapon tika. Asang sundang oy, bayro na to be. Agay, ginukul. Ina lang ko mangayo mo pagkaon ning pinakyuhan, saan pagkaon ni siya? Dito lang. Pinakbit dai, pinadyon ni gara na. Hoy, lami na tuloy kaon ron. Ginawa ko itong mga suki sa Translation Festival na sulong na ito mga suki. Kaon na per kilo na combo meal. Wapag alam ito ba siyempre. Dahil lang ang 0936404014. Siyempre. Diba na, Barcode Grill and Restaurant. Dahil lang ang 0905383995. Na po yung Barcode Guards Resort, diba? Wow. And Samaras Batchoy, diba? Skybox Coffee, GNG, Timurang by Castro, wow. XYG Food Hub, sa Sambud, happy morning. Labi na ato mga estudyante, solong na mo sa student canteen. Kay Nadia, ang mga sudan ni Mama Marla Masensin, diba? Si Irene, Lami jog kayo, diba? Wow. Bunga dyan akong tired, diba?
Murag akong atay ba, murag makadawat yun bonus. Oh, siyempre, ana. Ano na itong third set sa pagkapanagin ng adlawa? Oh, bye. Bye, ako pa ba? Oh, bye. Bayot. Oh. May bayot ya. Wala. Bayot rin all. Kanang sa exam ba dya? ABCD ang choices. Oh. Pero ikaw akong gipili. Ayay, asang sundang na po. Bali yun na ito. Kutsilyo. Ay, mabuang ko bayot. Ano sige na buwi. Oh. Napadiri. Oh. Napadiri. So lang doon, maldita kay Kusbalay. Pero pahilakon na ko sa selos. Ginoo ko, mabuang ko bayot. Ay, kiling. Nabitay ana no. Di ba Angel no? Angel Milano la sa Agoy, Ginoo ko. Agoy, Ginoo ko. Pinaka bungga jud kaayo, di ba? Kapoy pugos sa napugos ra. Tinuod na. Kapoy rag pugos sa napugos. Wala talong agoy, talong agongit. O di ba? Nampa dira imong Diyosa ba manigarilyo lagi og mighty green. Yaks kalain mighty. Mighty. Wala, mighty lang ay dili yan. Oy, sekretarios. Oy, sekretarios no, kung imong gagaling ko ron, if you let yourself be guided with kindness and diplomacy. Wow, diplomacy. Oh, diplomacy, kaunasi, sisi, mulubot galagisi. Oh, well, kung na kay kindness o diplomacy, kanang imo makaway, imo makalalis karon, well, eventually disappear. So, isabi, a fighting spirit na para walay problem. Basta imong gugma karon, Secretarios, don't be sure sa imong appeal karon, will be enough to keep your partner from cheating, ha? Kaya na yung mga uban na someone will give you some news that will hurt your pride. Wow! That will hurt your pride. Sa Bisaya pa, prituhon ang imong garbo. Na joke lang, happy-happy lang. Para sa imong career na mo karon. So let others say, and make things up about you. So keep in mind that, the one who loves last loves the best. Diba? Loves best, ha? Patapatangan na siya pinanda. Okay mong karera, no, ha? Para sa imong kayo mo karon, kanang pag-renew sa imong sila karon, the way to renew sa imong kinabuhi. So you have to look comfortable karon. Mga light colored lang, init kayo ha, init kayo ka. Siyempre nga, mag-ano po mo, angayan po ka. Di ba? Sama ako ron, angay-angay kay ko, di ba? Halata, nagpa-kwang-kwang sila ko. Nagpabatan-batan-on jud ko ron, charot. Di ba? Capricorn. Uy, na yung mga balita karon Capricorn nga medyo na conflict karon nga wala nang balaw nga mo abot lang nimo will reach you. Dapat be patient at pasensya lang jud ka. Sa imong gugma karon kinuko ka ng pagistorya, communicate, kanang pasinabtanay. Mao na mag-guarantee nimo nga process of your living together. Nga mao na pinaka-easy jud na siya pinaka-nindot. So start putting them into action lang. Ayo lang istorya. Sa imong kalagdan mo karon, dili din yung makuha ang kalambuan, ang kalampusan karon unless you are willing to make great efforts karong adlaw. So think about that. Wow, bongga. Para sa imong kayuhan mo karon Capricorn. Ang kinabuhi na to is waiting for you to make or to take the opportunities karon nga gihatag it gives you, ha? So it won't wait forever. So make sure lang nga dili nimo walaon, don't lose them for good para walay problema. Mayos. Murag nawad ang kag-control karong adlaw Aquarius. Labi na sa imo mga panganawna. Ha, batay ha. So you'll be invaded by worries karong adlaw Aquarius. Bantay-bantay lang jud ka. Sa imong gugma karon, dili jud ka maka-stay anang relationship karon. Kung you are constantly tempted to cheat, dapat you have to imong i-reconsider unsay imong mga priorities para walay problema sa imong gugma. Para sa imong karon karon, ay naka full day of frustration karong adlaw Aquarius. So ganadto ka human ang trabaho karon.
So instead of taking time to rest, ayun ako. Wala man ko. Tulog lang ko. Para sa mga karon, you should not only make sure karon to satisfy your own material needs. Aquarius, ha? So eventually, but na yung mga material goods karon vanish in a relationship and only ang imo lang emotions ang naibilin. Para di juga ayaw ka, di juga makasatisfy karon. Imo na po ng problema, Aquarius. Ay kung labot-labot ha, kay napukoy problema. Oy, Pisces! Oy, Pisces! Na kay mga opportunity ka, Pisces, that will never appear again. Again. So, lang to make important decision under pressure lang. So, make the most of it lang, Pisces. Sa imong gugma karon, ay Ginoo ko na yung mga issue karon nga lisod kaayo, ha? So, kailangan kayo have to grow up and commit lang jud ka para wala problema sa imong gugma karon, sa imong love, Pisces. Para sa imong karon, make sure nga you make polite comments lang as not to create any problems with your workmates. Para wala problema. Kailain na ba yung nagdumala karon? Ipamulihan na, Pisces. O diba? Bantay-bantay lang dyan mo. Goodbye! Panghipos na mo. Para sa imong kayo karon, Pisces, no? So there are barriers karon nga dili jud mo i-break in your relationship. Dili jud da. So there is no going back. So be extremely careful lang po ka, careful para sa imong kayuhan. So naman atong kapalagan ng adlaw atong kanang tambal og di siya pwedeng gamiton tambal sa unsa man klase nga sakit. Because if doctor persists, insult your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaysa atong horoscope, syempre, alam na, PASMO. Pasmo. Aray, nabusog magusog white kaon. Hala, Mother Elsa, sula na to na, G-Ward, hala. Sula na to niya, diba? Si Iyay. Sa Iyay's Karinderya. Hello sa my Southern City Colleges. Wow, si Ate Agnes, si Arnold, si Brad Dadang, o si Dandan lang ko sinero, happy na. Hala, ingat-ingat lang, mga customer sila, mga truck drivers, kauna. Diya sa Iyas ka rin diya, kanamina po na sa diya, kusog tayo. O diya sa Tagatalina, happy morning lang. O diya sa Kasanyangan, Regine, wow. Hala, siya, gitna ka na nga sila, Pak. Regine. Wow, ang galing sumayaw. Ganyan. 106.7 Marina News FM. Sisi na. FM. Sisi na. Ali na diri, sabak na diri. So ay kalimot ha, sa May 20, 2025 na itong peso sa SM Zamboanga City. Siyempre, sa GSMST po, si Graduate Placement Assistance Office. Wow! So naay kwan dito ha, sa May 20, 2025. So naay SM Job Fair. Wow! So see you there! Siyempre, kalimot sa after sa programa Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Siyempre, alaw na Heart to Talk with Papa Jones. Wow! Di ba na ka pa, di ba? Siyempre, atong hearing. Atong hearing karon. May napas mo na ba sa atong hearing? 313 og siyempre 778. Wow! Congratulations! Milit na po ng sabas, kanginan, anting pagkatawas, kawanangan. Buhay Lines na Bisaya, the one. Siyempre, salamat, Jud, sa among buutan, guwapito, kugihan, station manager. Buhay Line, si Dr. Reynalyn Tidahay. Siyempre, ang guwapito po na mo, Broadcast Technician. Buhay Line ang anak ni Mami Arjen,
Si Robin, cute Pahado. Siyempre say goodbye po po. Naminita po ang Sabas Kanginan, Silang Bisaya, The One. Sa akong programa Katukman, pwede malabon ang gitik-gitik pasiaw ni Landong Bisaya. Yes, sikat, nakakusog na estasyon. Wireline ng 106.7 Marino News FM. God bless us all. Mga chup-chup, babu. Make the most of it. Batadan. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.